ko muuli, manguha sa bayabas. Paita ning palahubog kay tag-amahan, oy. Di ta ka palitong papel. Bataan nakaingo eh. Paso na lang ko to, be. Ben! Paso sa ako sa insect kay dugay kay kaulay. Taat eh. Unsa naggato dito sa eskwelahan? Lah, may bayabas daplin bay. Di ko muuli, manguha sa bayabas. Nanadyo ko'y pagambyo ag papel aniron. Yati, tag-asag, bayabas, diri, uy! Say! Nakakita ka nga rin sir, say. Ganihan ako si pangita ato ba? Halate, murag na mayabas ito kay pa kambyuan daw niya agpapil ugma. Yati, gining bataan ni ba na mayabas pa judi ay. Murag dira to ni Agi tiba o. Tuon ko to, be. Ay, salamat. Na ako'y pakambyoan og papel. Kape. Ahaha. May gani kaliwa sa Superman. Muag to na kuron na sa gipangita ko mama. Asa itong bataan ang huwag bayabas diri ah? Naara man dito diri ah ba? Lah, naalagi ka ma. Ay naara man day ka diha ading. Yate kading naara man day ka diri ah. Yati ka ma, apas-apason pamangko nimo. Tiguang naman ko. Lahat kung di apason pinanggagot ta ka. Diri na uli na ta. Una na kay napakoy buhaton. Eh pag binuang ha. Sunod din sa kuha ha. O lagi. Sige. Kapariyar mong papa ma. Di mo hatag balon. May gani mo diskarte mong anak. Ulit na ko eh. Ala si papa man to. Nagkugi na pud ba? Atik-atik ra para na'y pang-inom. Oh, be! Wala lagi si Renzo, asa man to? Ay nagpabilin pa dito. Musunod na daw to. Naman daw buhaton daw. Tilan, ay gibilin pa man nimo? Kasi pangutana oy. Mapagod na itong lungag na ko. Buka ni dayhada ni oy. Tigdan nga. Unsa to yung bata dito? Be! Buka ni wala naman gan. Asa man imong gibilin ba? Ah, dito ah. Kung gibilin kay mukha na daw siya musunod. Kaya naka daw siya buhaton. Hindi ka makagpangutana. Lalaki nimo. Imo na lang tayong gilala kay nagmotor man ka. Ako kay salig sa imong anak nga. Pati ba itong grayta to? Musunod na lang ito. Ikaw balaka. Ma, ay mo paglalis na naman ko. Oh, naa naman lagi ka ding. Ano naman dahil oh? Nangita man ko diskarte para na ako'y kwarta. Para di na mo muhatag baon sa kuha ba? Din mo ba? Namuka ninyo eh. Alawa lagi. Yati. Lumunan ang bataan na oy. Ah, sa kong naliwat. Sa imong nga mo din na naliwat. Ha ha ha. Isahan na po sila papag-papa.